September 25, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi ug bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura ug bisan diin nga ang mga tawo dili mo dawat kaninyo, biyaay kanang lungsura ug taktaka ang abog sa iyang mga tiil agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.